to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Nga igsuon, padayon natong iampo ang panaghiusa sa mga katawhan sa tibuok kalibutan nga unta madiskubre nila ang gingharian paghari sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing, labi na gyud sa atong mga leaders sa mga nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig support nato, pinaagis pagpalit sa atong mga slots tungod kay nakita nila ang gingharian sa Dios dinhi sa atong simbahan, nga unta mapuno sila sa kalipay o mahatag ang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai, nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa napulo ka sugo, wala siya masayod nga nagdanag diay ang iyang naong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron ug sa tanang katawhan sa naong ni Moises, nakita nila nga danag kini ug nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises ug si Aaron ug ang tanang pangulo sa katawhan miduol kaniya ug misulti si Moises kanila. Human niadto miduol ang tanang katawhan sa Israel ug gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya dito sa bukid sa Sinai. Human si Moises magigsulti kanila, gitaptapan niya ang iyang naong. Apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakigatubang o pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang taptap hangtod nga mugawas siya sa tulda. Og inigawas niya, sultihan niya ang katawhan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kaniya,
ngadto sa katawhan ug nakita nila nga nagdanag ang iyang nawong. Unya taptapan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Ug simbaha siya diha sa tungbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron, iyang mga pari ug si Samuel, usa kanila nga nagsangpit sa iyang ngalan, nagasangpit sa Ginoo ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod, misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, ganaygon siya lamang sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. O nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pagbalik. Hilabihan iyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siya usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot
milakaw siya o gibaligya ang tananiyang katigayunan o unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Kaning kabalaan sa Ginoo ang usas mga simbolo niini kana gyung musidlak magdanag ba muhayag mo na nga pag sulod ni Moises sa katong tulda nga abutanan sa Ginoo og niya inigawas niya matud pas unang pagbasa mo danag ang iyang naong lingi ako na imong tupad igna tanaw nimo ni danag akong naong igna ko no basta mahimot ang balaan mudanag ng atong naong niya mahimo ganitang yawanon mungit-ngit ang atong naong nga mao na ang mga yawanon ngit-ngit nagnaong ang mga kuan balaan hayag og naong nyas tungod kay musidlak man ang naong ni Moises ang mga tao suwawan sila kasuwaw ana di mi katutok tabuna ni Moises ang iyang naong motoy unang instructions Ginoo nag face mask siya face mask pero di gyud nga face mask nga dinhira ani tibuok yung naong kay ang mga tao hasulan mang magtan-aw niya di sila kaakog tan-aw ba nga magdanag iyang naong face mask karon pag-abot na sa panahon nga ang maong Ginoo nga balaan natong Dios na tao din his kalibutan wa mo danag ang naong si Jesus ba wa mo danag purting pobriha didto ra mataos pasungan wa ka eskwela wa gyud ka eskwela ang papa panday ang mama housewife mo na pertig yung pobriha wa pagyoy balay wa mo danag ang naong unsa may midanag ha wa mo kibaw wa mo kibaw wa sa ko kibaw ang midanag ang iyang mga pulong o ang iyang binuhatan ang iyang mga pulong ming tandog sa mga tao daghang mga tao sa labi na tong mga makasasala dili makadawat sa iyang pulong murasag naong ni Moises ba dili kaakog tan-aw daghan sa mga tao nga dili ganahan sa iyang pulong gani tungod sa iyang mga pulong gipatay siya ang iya sang mga buhat midanag nahimo siyang sikat kaayo kay ming danag ang iyang kuan ba ni viral ang iyang binuhatan mga milagro mga patay gibuhi ana pero apil na sad sa iyang binuhatan ang pagpakig amigo pagpakig sandurot sa mga makasasala o mga sinalikway apil na to mga sanlahon kadto mga prostitute o uban pa mga giyawaan iyang adtuon kani dili na sad makaako og dawat ang mga tao ani kadaghanan mao na di sila sad katutok sa iyang binuhatan kamo makaako ba mo pagdawat sa mga pulong ni Kristo o di sad mo ganahan makasunod ba mo o ganahan ba gyud mong mosunod sa iyang mga binuhatan nga midanag sag maayo
Kinsa dinhi ang mudawat sa pulong sa Ginoo ug mosunod gyud sa iyang binuhatan. Taas ang kamot. Maayo. So sa ato pa inyo ginangdawaton ang pulong sa Ginoo nga moingon ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Sunod mo ana. Kinsay mo sunod ana, taas ang kamot. Tinud-a tinud-a gyud, bantay. Awa na kana bahandi pa lang na labi na gyud mo ingon si Kristo higugmaa ang imong kaaway ug pagpakamatay alang kanila. Kinsa may mosunod ana be? Wa na. Kanang mopatay sa imong anak, nya imong higugmaon, nya isunod sa kagpatay, mosugot ra ka. Unsa man sugot mo ana? Ha? Oh. Lingay mong tupad, sugot ka na. Nga. Kanang mopatay sa imong asawa, unya ug mulaban ka patyon sa ka, ug mohigugma ka kay makighusay patyon sa ka. Mohigugma mo ana. Ha? Higugma man kaaway niya pagpakamatay para nila. Mauni ang mga buhat ni Hesus, nya iyan ang gibuhat. Mao na lansang siya sa cross. Gihigugma man niya iyang mga kaaway. Nya si Maria sad nisunod sa dana. Mao bitato si Maria nga ning higugma sa mga kaaway, wa gid siya masuko atong gasigig katong galansang sa iyang anak sa cross. Ning barog pag siya dito kay og isunod siya patay, okay ra pod. Ana. Mao na nakabuhat ani ang mga santos. Unsa kay gibati ni Moises? Naka-imagine mo, unsa kay gibati ni Moises sa dihang nakigstorya siya sa Ginoo. Sa inyong paminaw, nalipay to siya o wa? Portigyong lipaya tingali ato nidanagod ang iyang naong sa kalipay. Tanawa ra gud na ninyo mga tao nga murag makakita Ginoo. Unsaon pa kita? Ang common gyud nga idea nato sa Ginoo, God is love. Di ba? God is love. Tanawa na mga taong ma-in love. Unsay naong? Danagoy. Tawag ko ito, blooming. Hala ka, blooming ko nimo, na-in love ka? Ana. Tanawa na mga tao nga di na mohigugma. Kana bang naglagot? Kana bang nasuko? Tanawa ang naong, di ba mo? Ngit-ngit. Unsa na kanang bugat og naong? Di ka ganahan mo tanaw, pero kana mga na-in love, aso smiling kayo na. Pre aning ka humili. Smiling kayo. Na. Kita na tingali ning Madre. Na in love din sa Madre. Bega na be. Iguli ni mo sa inyo, kamong mga asawa, tanawa ko no ang naong sa inyong bana inig. Abot ni mo ba? Igkakita niya ni mo, tanawa ko no yang naong og mudanag ba, kanang malipayon ba? Mura gani isiyag mudanag yang naong sa kalipay, pasabot ana na in love na ni mo. Pero inig tanaw gani ni mo, una ginyang tanaw ni mo, murag mo kisdom ang naong, wa na ma in love. Mao sa nay buhatos mga bana, tistingin niyo mga bana kana inig uli ninyo bitaw. Iguna gini mong kakita sa imong asawa, mo smile gani nang naong, kana in love na siya nimo. Pero inig kakita niya nimo bugat kay naong, kana wa gina ma in love. Mao sa na ang bation unta sa mga ginikanan, kamo mga ginikanan dinhi. Kinsa ninyo nga makakita sa inyong anak nga sigig duwag computer nga mudan agya pon sa kalipay imong naong, taas ang kamot. Joter kay tanan. Unsa ka makita kas imong anak nga siga na kay mata ni kagot nang ipon kay bag-og yung nisoyop, mudan ag pa imong naong? Depende na nimo. Mao na si Kristo lahi na siya pamaagi, pero pupareha sa gyapon ni Moises. Dili na mudanag ang atong naong nga murag suwaw, pero ang atong mga pulong o mga buhat kinahanglan atong padanagon, bahala nagdili ganahan
ang atong isig katao. Dili na ang naong ba? Kamo sige mamugpaputi ana inyong naong aron mudanag. Dili na mudanag og ang atong binuhatan wa gyud muhaom sa binuhatas Ginoo. Bisan pag kanang naong nimo nga medyo lagom-lagom nya imong gipaputi, di gina mudanag. Nga pag gani uban karon pakuluran ang buhok kana pag yung color nga mura og kanang sana kanang murag musinaw ba murag usahay violet ang color usahay blonde wa gyapon ay kapuslanan kun ang imong pulong ug ang imong binuhatan dili haom sa pulong ug binuhatan ni Kristo. Si San Vicente Ferrer ang iyang pulong ug binuhatan haom sa kang Kristo mo nang nidanag sila hangtod karon. Si San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz sa ato sad karon gipang promote pagkasantos, Bishop Chupilo Kamomot, Mother Teresa of Calcutta nga santos na. Ang ilang pulong o ang ilang binuhatan midanag sa tibuok kalibutan mo na nga ato silang gipasidunggan. San Roque, San Isidro Labrador, nidanag ang ilang pulong o ilang buhat. Mauna roy requirements. Nya unsaon man na kinahanglan matreasure nato ang pulong o ang buhat ni Kristo. Kay ang pulong kuno og buhat ni Kristo mauman ang gingharian sa Dios. Mao bitatong pag-ayo niya sa mga giyawaan. Nya niingon dayon ang mga tao nga nasuko niya, gahom na sa yawa ang iyang gigamit. Ingos Hesus, dili ni gahom sa yawa. Kamot sa Ginoo ang nakapawagtang sa mga yawa ug ang pasabot niini naghari na ang Dios. Ana. Kanang pagpapahawa og yawa ba? Nawa na imong tupad, lingi ako no. Unsa magnaong, Dios nun o yawanon? Dios nun o yawanon? O medyo gani yawanon, unsa imong buhaton? Papahawaa ang yawa. Kanang magsigig yaw-yaw imong asawa, bana ka, kana giyawaan na papahawaa ang yawa. Gamita ang pulong o buhat ni Kristo. Kay mauna ang iyang gingharian. In short, gusto ni Kristo nga muhago na ta. Matod pa niya diri, murag treasure nga naas umah. Haguan na nimog kaut. Haguan. Ang perlas, haguan kay tipon siya sa tanang perlas. Haguan na nimog pangita. Maghago tag pangita. Dig deeper. Search longer aron nga makita nato ang gingharian sa Dios. Nya giunsa man niya pagsulti nga mo'y gisunod kasagaras mga santos ningon ni Kristo. Ningon si Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, inyo nang gibuhat nga rin ako. Hain dayron ang kingdom of God. Hain naas mga labing ubos. Muna si Mother Teresa, tanang mga santos nag-alagad Dios labing ubos. Nya unsay sunod nga requirement aron makita gid nato og ma-enjoy ang kingdom of God. Inighuman ko nato kakita, kinahanglan ibaligya nato ang tanan. Ibaligya ang tanan natong katigayunan. Mo na gibuhat dire pagkakita niya sa treasure iyang gitabunan usa ning uli siya og gibaligya ang tanan. Pasabot dili dayta malipay sa pag-alagad sa labing ubos basta ato pang gihigugma ang atong kabtangan. Ay panalitan hay may ubos ang nagtrabaho og opisina o kanang mga kawatan. Hay may ubos ana. Okay, kawatan. Karon og muduol sa inyong balay ang kadtong di opisina og kadtong kawatan kayo nya mohangyo nga mopuyo sa inyo, hay may imong papuyon ang kadtong di opisina o kaning kawatan.
Usara may imong ma-accommodate. Bihay may imong pilion ana ang di opisina nga inyong imong silingan o katong silingan imong bantugang kawatan. Og mopili ka tong di opisina, wa kakakita sa gingharian sa Dios. Ug unsa may imong nakita, ang imong kabtangan, ay maayo ni ato ning i-accommodate kay aron maka-apply sa ni akong anak, manager ra ba nis kuan, manager ra ba nis bangko. Uy, atiman na gid na. Hala nindota tong kwarto dito kay aron og mo apply, ma-recommenda yon ang imong kabtangan, ang imong gihuna-huna. Di ba no? Pero kung ang imong i-accommodate katong kawatan kay gipalayas na tos ila, nya gikan pagitos prisuhan, wa na intay mo dawat, nya imong gi-accommodate, nalimot na ka nga mangawat lang dai gyapon to, pasabot mas gihigugma na nimo si Kristo kaysa imong kabtangan. Og mauna na nga mudan-ag na ang imong mga pulong ug ang imong mga buhat. Inig-ingon nimo, ali dong, sige, so dire, mutan-aw ng imong mga silingan. Hala, gipapuyo lagi na sa ila. Siya, hala, nansi ko man, ang katubang tulisan kayo. Naawi, gipapuyo sa ilang padersyano. Sa halano, unsa kay may tabuan na. Pagsunod adlaw, nadungog na, hurot yung kakuha ang tanang kabtangan padersyano. Nadungog na. Wa na ngadto na mga tao padir danghaga sa nimo wa makahibawong kawatan kay tustanan. Maingon sad ko unsa gud tay wa kay bawo nga sige mamikita dito sa prisuhan, 5 ko katuig sa prisuhan dito. Anya sige mikita mo to ako tang gidawat, hibaw naman kong mangawat to siya. Unsa naman na mayan para lang sa tuiya. Inyo ding ipanabo, ala si Padre Siano nabuang ang iyang mga butang ihatag atos kawatan. Nya maayo ra kuno to. Na mudan-ag na ang mga buhat, di ba? Wa say ayo ni. Mao bita tong diri tay gidawat dinhi o tanawa, di ba? Wag tangyod pero dili akong kabtangan kang Remy. Nakuha gyud. Nabten ingon ako pastilan pa der no. Unya og anhaon mo diak tulisan nya tulison mo. Ingon ako, ihatag. Sa unyag pamatyon mo, patay. Nawa, di ba? Manunday na sa tibok kalibutan. No? Sama ni Pedro Kalungsod, gipatay, nahimong famous sa tibok kalibutan. Ang mga martyrs, gipangpatay sa mga Lorenzo Ruiz, nahimong famous sa tibok kalibutan. Gibiyaan ko niya iyang pamilya. Aron ibugti sa pagsangyaw sa pulong sa Dios didto sa mga tao nga dili pa gustong mudawat niini. Mao na ang kanindot si Mother Teresa of Calcutta mialagad sa mga poorest of the poor, apil na ng mga adik, apil na ng mga nagsigigsuyop ng mga rugby, mga syabo, iya nang gihigugma, iya nang giatiman. Mabita nang malipay taning ato mga kaigsuonan karon na mga congregation kaning atong madre dinhi sa kaning magtinda dinhi madomingo dinhi ba sa na sila Missionaries of Mary Immaculate Heart kana mga sisters dinhi ba wa mo kita na wa sige mo tanaw-tanaw sige nagtinda dinhi kada domingo ang ilaan ng halin ang ilaan ng ginansya ila nang gamiton pag-atiman sa mga bata o mga batanon nga babae nga ila karong gipang atiman tungod kay gipang abuse, gipang abandon sa ilang mga ginikanan, gipang sexually abused, ilang tabangan nga matulid-tulid ang kinabuhi. So kung naamo dihay kaila nga medyo na liwag na ang bati kay kinabuhi, gi-abused babaeng mga bata, isuway og dangop nila basin pag madawat kay gakinahanglan tag mga ingon anak nga mga congregations o kamusad ayaw sad mo pagsigig kahadlok anang mga gipang abuse malaki man or mababay atong tabangan nga matulid-tulid matudluan ginagmay ba di kita kaingon nga matulid gina sila kay mga buangon naman kay na sila usahay sad ato lang tabangan makakita unta ta
sa treasure sa kingdom of God diha kanila. Mo na nindot. Abisag kanina lang, gamay lang kayo, kakita mo sa kingdom of God, pinaagi aning atong panginahanglan din sa simbahan. Kaya maaning pagtukod o kumbinto, nakakita mo nga naa dihay kingdom of God, nga makahatag nagkalipay, kung mo palit kag slat. Ningit-ngit man na inyo mga naong, basta mo hisgot tag slat. Pasabot, wa jud ka kakita sa kingdom of God, no? Congratulations sa muhayag ang naong basta mo hisgot na tag slat na. May mga tao nga mailhan man ako diri kay makita man sa naong ihisgot og slat, mo smile dayon. Ang uban mo duko, mo kusmo nanasan. Di gina niya kalimtan iyang slat inikuan, iniguali. Di kuan man mga okasyon man nga ang imong treasures imong mahatag ngadto sa Ginoo. Pre aning tao diri ba baligya ang iyang treasure niya ihatag ngadto sa tag-iya sa uma, ngadto sa nagkinahanglan. Mo na siya. So ang atong halin na natay halin sa atong SBF DAG, San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slat, ning abot na as of yesterday, niabot na og 37,205 ka slats. Pakpak. Salamat sa mga nakakita nga ni ay treasure. Nya ako gining balikon pagsulti, wa gini palit og slat dinhi nga kanang tininood nga pagpalit ba nga wa mudanag ang ilang kasing-kasing, wa malipay ang ilang kasing-kasing, apil ng ilang naong. Nabitang magdag resibo dinhi kung magpalit og slat, nya magpa-picture dayon nako, dayon ingon, "Pader, palit na mi." Ang naong ba kanang danag dili mingon nga, "Pader, palit mi slat." Wa jud ko kasuway nga nay ningon ana, "Palit mi dito pader og slat." Naray, do ka slat. Wa, ang kasag, "Pader, ni palit na mi slat." Ana, lipay kay ko pader kay nakapalit kog slat. Pasabot treasure ni nga langit nun, nya imo manggi let go ang imong para sa kalibutanon, nalipay ka. Sige sige. Tiguma gina imong kwarta kay ipalit nimog cellphone, ipalit nimog TV, ipalit nimog kuanya. Di man ka-afford, parsyali lang o sa hulugi. Di ba kada nimo tan-aw sa imong cellphone o sa imong TV, labi mag-abot na ang kolekta sa imong datahan, mag-uol ka siya. Sa datahan, nya mo remind ra ba to nimo ang imong datahan, i-open mo, hala na sa datahan, mag-abot ba, makaguol pero palit ka din slat, wa jud kay datahan. Ang imo ra jong kasing-kasing, nya napagunay bonus i-times na sa Ginoo og 100-fold graces. Asti lang mudan agyo kana. Sa atong 4-slot challenge, niabot na sad ang atong nadawat og 1,205 ka 4 slots challenge. So, salamat kay Ginoo. Tag 2,000 raman pero dako na kay ni. Dako na kay ding makalipay ninyo og nako. Para ra sad ni sa nalipay nga ako nahimo ng parish priest dinhi for 4 years. Karong Domingo, August 6, ika 4-year anniversary na nako isip inyong parish priest. Nyag nalipay mo, nga nahimo kong parish priest, pamalit mo 4 ka slots, balig 2,000 pesos. Di ba? Tiyaw-tiyaw ra na, joke-joke ra na tingali para sa uban, pero lawom kay nagkasinatian sa treasure of heaven, dihas kasing-kasing. Kanibitang maghimo aning 2,000 Hail Marys. 2,000 Hail Marys. 2,000 Hail Mary man ta din every first Wednesday. Anya na sad sila mga buutan kay gnaw. Di biya na sayot. Di saya 2,000 Hail Marys. Pero nganong sige slag balik-balik anang kakapoy anas tanan. Nakakita sila treasure. Ambot og di na ba kanin sila mga yawan noon. Pero mag 2,000 Hail Mary kanya, sige lang ya pumumpang libak na patay ka diya. No? Wadi ka kakitag treasure.
Labi nagsige pa kag kalagot sa imong silingan, sige pa kag yaw-yaw anang nangutang nimo wa mo bayad. Di gyapon ka kakitag treasure. Pasabot sa paghimo aning sakripisyo ato gyong kana ganing kalimtan ang atong kabtangan. Nya na nasa tay Alliance of Two Hearts Vigil karong Biyernes magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 6 sa buntag ang misa. Natay misa alas 11 gabi. O karon na sa ning Biyernes. So salamat kayo sa atong mga tao nga nagdidikit niini. Ngano man occasion kini nga mobiya ta sa atong mga treasures aron magampo. Okasyon ni nga mobiya ta sa atong mga tawhanon nga mga concerns aron mo atubang og makig-istoryas Ginoo samas gibuhat ni Moises. Hinaut unta mudan-ag sad ang atong mga pulong ug ang atong mga buhat. Manindog ta pagampo sa katawhan. Mga igsoon, paminaw nato ang pagdapit sa atong Ginoo aron kita makasinati sa iyang gingharian. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang Santo Papa, Papa Francisco ug ang mga kaobispuhan magiyahan ug madasig pinaagi sa kinaadman sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sa tukmang paagi gamito nato ang material nga mga gasa nga kinahanglan alang sa atong kaayuhan, inay mamahimo kitang biktima ug maulipon sa kahakog, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila o pagtuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga sila nga mihalina gikan niining kinabuhia, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Langit nung Amahan, tinubdan sa tanang kaayuhan o grasya, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daingon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagan, nadawat na mo kining among gihanan, ang panupino nga abot sa yuta, tugi naman sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanon sa kalagaran kanamo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanao sa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa iyong tamay mo sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuluan-luwasa kami sa damtan. Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ako ang iyong kalawat kanimo, pamuno lamang mamaayo ko. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw
o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, ways darkness, longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for shelter, many are homeless, many are lost, many still cold. Make us your building, sheltering others, walls made of living stone. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga naggasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gingharian sa Dios. Niya ato raning madiskubrihan kung higugmao nato ang pulong sa Ginoo ug sundon ang mga buhat ni Kristo. Salamat sa misunod sa pagkamanggihatago ni Kristo nga mipalit sa ato mga slots. Niya ang atong halin as of yesterday niabot nag 37,205 slots. Anaapay 38,795 slots nga available at 500 pesos per slot. Ang ato sang 4-slot challenge nagpadayon as of yesterday nakadawat na tag 1,205 ka 4-slot challenge nga tag 2,000. Nya padayon ta hangtod karong Domingo, Agosto 6. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.